Dalay ko na Ginoo nga makahimo sab kita sa pagtuon sa mga pulong. Labi na gyud dinhi sa ato ang paborito nga programa sa Hope Channel Philippines, ang programa Takna sa Pagtuon. Akong dalaygon nato ang Dios o pasalamatan nato ang mga katawhan, mga kaigsuonan sa daghan nga mga kaiglesiyahan dinhi sa Mindanao o mga pribado nga mga dapit sa ilang internet, sa YouTube o sa live stream. Salamat nga kita magkahiusa karon aron magtuon usab sa usa sa pinaka-importante o pinakakulba hinam nga sugilanon nga dinhi gihulagway sa libro ni Hunas. Apan sa dili pa kana, ako kamong imbitahon sa usa ka pag-ampo. Amahan nga langitnon, salamat nga sa matag karon ug unya among masaksihan ang tanan nga mga pamaagi sa balang espiritu dinhi sa among kinabuhi. Karon amahan pagkatun-an namo ang libro ni Hunas, ang imong gitugot nga sugilanon nga nagahatag og pagpadayag sa imong dako nga gugma sa imong mga katawhan nga ikaw ang Dios nga walay pagpili ug andam nga mopasaylo. Salamat sa pagtubag sa among mga pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among manluwas. Amen. Sa makausapa akong gihatod ang pagpangumusta sa tanan nato nga mga viewers dinhi sa ato ang Takna sa Pagtuon. O kami nagahangyo nga ang inyong pag-ampo kanunay inyong ihatag sa Ginoo. Kay doon na kita'y dako nga proyekto din sa Hope Channel Philippines. O ang atong signal unya mga pipila ka mga adlaw mutaas na o walay igsapayan kung nakagasto ang atong institusyon, ang tibuok nga mga kaigsuunan sa tibok Pilipinas bisan pa man sa uban nga mga dapit sa Estados Unidos. Giusahan kinidako nga programa, kinindako nga proyekto nga nagtuo kita nga mo'y usa sa mga lig-on nga mga pamaagi nga mahatod ang mensahe sa tanan o sa kadaghanan nga mga katawhan sa kalibutan sa dili pa mabalik ang Ginoo. Karon ang atong uluhan sa atong leksyon sa ikaduhang trimestre sa tuig 2013. Ang iluhan ini sa atong kwarter mao kining Seek the Lord and live. Eager to forgive. Eager to forgive. O kini naglambigit sa sugilanon ni Hunas. Upat ka mga kapitulo sa balaang kasulatan sa libro ni Hunas. 17 ka bersikulo sa kapitulo 1. Pulo ka mga bersikulo sa kapitulo 2. Pulo ka mga bersikulo sa kapitulo 3. O pulo ka mga bersikulo sa kapitulo 4. 47 ka mga bersikulo mga kaigsunan. Muna naluoy ko nining kulang manini ang 47, ato na lang kumplitohon 50. Doon ako'y pakapin pero wala makanonize. Atong mabasa unya inig kahuman sa atong leksyon. Ug unsa kini mga tulo ka mga bersikulo nga akong gisugyot nga unta mabasa nato dinha sa libro ni Hunas. Pero dili lagi kini labot sa canonized book ni Jonah. To kay ang tanan nga mga libro sa balang kasulatan under man na siya sa gitawag man the canonized books o dunalay 66 ka mga libro nga naapil ni ini. So eager to forgive og ang atong binisaya niining eager to forgive daghan kayo. Sibot mo pasaylo, dali mo pasaylo o mahinamon mo pasaylo. Select the best lang mo mga kaigsunan. Sibot mo pasaylo, dali mo pasaylo, o mahinamon mo pasaylo. O ang atong memory verse, makita sa Hunas Kapitulo 2, versikulo 9, nindot kayo nga memory verse. Apan ako magahalad kanimo uban sa tingog sa pagpasalamat. Pagabayran ko katong akong gipanaad ang kaluwasan anaaman kang Jehova. Nindot nga pinulungan, usa ka ideal nga bersikulo sa napulo ka bersikulo sa Kapitulo 2 sa Hunas. Usa ka pagpasalamat o usa ka pakigsaad nga siya magabayad sa tanan nga iyang gipanaad o iyang himuon ang tanan niyang gipanaad sa ni Jehova. Tugay si Hunas nag-angkon nga ang kaluwasan anaa lang ni Jehova. Kini atong uluhan, eager to forgive. Wala kini gahulagway ni Hunas. Gahulagway kini sa atong Dios. To kay imo may baluan dinhi
nga ang sugilanon ang episode ni Jonah sa Hunas tunay gitawag og slalom tawag nga saka kanaog sama sa usa ka ligid usa ka gulong ng palad. Ang yawi nga pangunahuna mao kini ang libro ni Hunas nagapakita nga ang Dios adunay labawng gugma nga mopasaylo kaysa tao. Nga sabot ipasabot ang Dios kanunay gyud mulabaw ang iyang gugma kaysa tawhanon nga gugma. Bisan asa, bisan pag moingon ikaw dunay tao nga andam nga muhatag sa iyang kinabuhi aron nga dunay mahatagan og kabulahanan sa iyang kamatayon og sa iyang kinabuhi. Bisan pag i-donate nimo ang tanang mga bahin sa imong lawas aron imong ipakita ang imong nga gugma, dili gyapon kini makasarang nga imong ikatumbas sa dako nga gugma nga gipakita sa Dios tungod kay ang gugma sa Dios mao man ang usa ka sukdanan sa gugma sa tanan nga mga katawhan nga iyang ginahimo. Ang sugilanon ni Hunas usa ka pinakapaborito nga balasahon sa balaang kasulatan. Buutan nga isda. Mikaon kaniya o gitan-ugan lang sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Ug wa gyud nahimo si Jonas nga dayok. Tulo ka adlaw, tulo ka gabi. Unsa nga klase nga kasinatian ang uban miingon dili katuhuan ang sugilanon ni Hunas. Dunay usa ka maestra niingon di ko motuo sa sugilanon ni Hunas. Ing bata niingon siya nga nganon di makamutuo ma'am. Kay gamay nga baba unsa ka grabe nga gamay nga baba ni kaon sa dako nga tao, imposible kaayo. Ingon ang bata, pangutan-on nato ma'am, ang Ginoo didto sa langit, inig-abot nato sa langit. Ingon dayon ang maestra nga, pananglitan didto sa langit, wala didto si Hunas. Ang bata niingon, na ma'am, ikaw na yung mangutanan niya anak, kay magkuyog man siguro mo didto, dili sa langit. Mga kaigsunan, kung anapay internet, adtong panahona sa naitabo kining sugilanon ni Hunas, nga gitukob siyag isda, sigurado, number 1 sa trending ang maong sugilanon. Kung pa YouTube ni atong panahon na, sigurado ko, viral ang maong posting, viral ang maong account, viral ang maong video, nga si Hunas gitukob sa isda o giluwa, wala namatay. Number 1 sa trending, millions of hits sa YouTube. Bisan asa nimo i-post sa FB man, sa Twitter ug unsa para dinha, sigurado hit na hit ang mao nga sugilanon. Gilaliman ka, gikaon sa isda, tulo ka adlaw, tulo ka gabi ito sa tiyan, unya gibugwak, perting mayong lawas. Viral sama sa tong singer diya sa gipost sa YouTube si Aldrich Lloyd Talunding sa nga bata nga gaedad lag 9 years old apan dunay hanas nga kasinatian sa pag-awit mao karon ang gitawag nga the singing sensation, another hit dinhi sa Pilipinas, si Aldrich Lloyd Talunding, mga kaigsunan. Pero ang sugilanon sa tanan nga mga hits sa internet, sa YouTube, unsa para dina, why makalupig sa sugilanon ni Hunas. Nga naman, unsa man rin itabo, si Hunas gisugo sa Dios sa pagwali sa taga Ninive. Unsa man ning Ninive? Kining Ninive, mga kaigsunan, grabe ning nga dapit. Notorious ang mga tao dinhi, murag kumakaon og tao, why mga batasan, gani 100 years later, human si Hunas nagwali dinhi, kining Nineveh gi-mention gini, usa sa mga 3 cities sa Assyrian territory adtong unang panahon. Usa sa mga Assyrian territories ni adtong panahon na si Hunas usa ka magwali nga mamili kung kinsa ang iyang walihan. Muning magwali nga mamili. Kung Butuan City ang nahimutangan ni Hunas, ang Nineveh tuwa paingon sa Davao ug ang Tarsis nga iyang gilayasan tuwa paingon sa Zamboanga. Grabe kayo ang twist or reversal sa iyang mga pangunauna. Ang Nineveh naakilid sa tampi sa Tigris River. Naagid sa
murag iyang riverbank. Adunay 120,000 ka mga tao sa Nineveh, og sila dili mga Israelinhon, dili mga Hebrehanon, og daghan kayo sila mga kahayupan, mga baka, mga kanding, mga karnero, mao kana ang usa sa mga mailhan nato sa Nineveh. Adunay mga 3 ka adlaw ang abuton kung imong adtuon ang Nineveh gamit ang sakayan o bangka ba o pambot o bangka o kombinasyon sa lakad. Kinsa man ni si Jonah? Si Jonah usa kini kataga Northern Israel, anak ni Amitay, wala man ay apelyido sa una, wala ta kabilog sa apelyido, pero usa kini siya ka Hebrehanon nga propeta nga nagapuyo sa Northern Israel. Number 2, nga mailan nato si Jonah, dili siya ganahan kung dili ka Hebrew. Doon na siya prejudice sa mga dili Hebrehanon. Buti pasabot. Sa uban nga mga Kristiyano, doon na sila prejudice sa mga dili Kristiyano. O ang mga dili Kristiyano, doon na po'y prejudice sa dili sama kanila. Mao kini kinaya ni Hunas nga makita nato sa ato mga kapanahonan karon usab. Unsa pagyod ang ato mailhan kang Hunas, dili mataha musupak sa Dios. Wala po siya nagsulti nga musupak siya, sa diya nga gisugo siya sa Dios, kuha ra pud siya siyang barong, kuha sa siyang Biblia, nilakaw ra pud siya, nangutana iyang mga parente siguro asak paingon, siya magwali siya sa mga balita. Apan ang resulta, ni sakay og bangka, bali ang direksyon, imbis paingon ngadto sa Nineveh, didto paingon sa Tarsis, opposite direction mga kaigsunan. Usak ka tao magwali, nga di ra mosulti nga nisupak na siya. Di siya mataha musupak sa Dios. Number 4 nga ato mailhan kang Jonah, si Hunas dili ga pamakak. Dili ga pamakak, usa ka honest nga tao. Ngano man mga kaigsunan tungod kay gipangutana siya kung unsa ang iyang tuyo kay nagbagyo naman tug maayo, nisulti ra gid siya nga iyang gisupak ang Ginoo og usa siya ka Hebrehanon, then gisugo siya og pagpawali, pero imbes nga maadto sa dito sa ingwalihan, ni balisi siya ang desisyon. Very honest mo ni usa ka tawo nga magwawali, musupak-supak, pero dili mamakak. Mo lagi ni nga na mga tawo nga di gyud kay balo mamakak, musulti mo na itsa si Jonah, si Hunas dito sa dagat kay giangkon man niya nga siya nakaingon sa mao nga pagbagyo. Number 5, nakaila sa Dios nga puno sa kaluoy. Mga maayo nga mga ilanan kang Hunas. Siya nakaila sa Dios nga ang Dios puno sa kaluoy. Manggiluy-on ang Ginoo mo na nga di siya ganan mawali dito. Kay kato mga tawana wa siya ganahi. Unya nahibalo siya nga kun mawali siya, makonvertir gini mga tawana kay ang Dios man mao ay iyang gihatod nga mensahe. Ug ang Dios man mao ay nagatandog sa kasing-kasing. Mao na si Hunas mga kaigsunan. Dali ra makaamgo. Mao ra pud ni kanindot aning tawana kay dali ra pud siya makaamgo. Og number 7 nga ato mailhan kang Hunas, si Hunas dunay humok nga kasing-kasing. Human mo kini mabasa, makaingon tingali mo nga gubot man kaayo ning kinaya ni Hunas. Perting gubuta, gasagol, mura ning tawhanag bulanon. Apan kung naa pa din si Hunas, makaingon pod siguro siya, pareha raman tabrad og kinaya. Ha? Nga usahay mauni, taod-taod lahi na. Mao na ang pagkanindot din sa sugulanon ni Hunas. Sugilanon kini sa usak ka magawali, nga dunay lahi kaayo og gipakita nga kinaiya, apan sugilanon usab kini kanimo og kanako nga usahay karon mao ang kinaiya, taod-taod lahi. Tinuod maayo magwali apan dili maayog kinaiya sa iyang isig ka tawo. So sama-sama mga kaigsunan. Mao na nga kini nga sugilanon ato kining dawaton ingon nga usa ka leksyon nga atong kapanaminan sa atong kinabuhi kay sa in one way o sa usa ka pamaagi o sa daghan nga mga pamaagi mao kini ang imo ug akong sugilanon. Ikaw ug ako posible mahimong moderno nga Hunas nga magwali apan dili gusto nga makonverter ang tanan. Sama niini, nagwali ka sa publiko, naghimo ka og apil. Ang modawat ni Ginoong Jesucristo mo tindog og moanhi dinhi sa pulpito, mao kana imong gisulti. Nagpadayon og awit. Daghan ang mitindog ug ikaw nalipay sa mao nga apil.
Gipadayon ang imo nga apil og dayon didto sa layo adunay mihinay paglakaw padulong sa pulpito ug imo na klaro nga siya mao ang imo nga grabe gyud nga kaaway. Gidumtan nimo nga kaaway apan tungod kay ang imo ding kaaway gusto nga mohimo og desisyon sa pagsunod kang Kristo sa imo nga wali sa napaminawan niya ang imo mga pulong. Wala niya dadunggi ang imo mga pulong, kundili nadunggan niya ang mga pulong sa Dios ug dayon nahumok ayang kasing-kasing midawat siya sa Ginoo ug mitindog ug milakaw paingon nga sa pulpito sumala sa imong hangyo apan sa imong pagkakita kaniya ang imong kasing-kasing dili makatuo pero nagpabilin gihapon ang imong kaligot-got kaniya. Igsoon unsay leksyon makuha nato dinhi sa libro ni Jonas. Number 1, ang Diyos nagtawag sa tanan. Walay pinili ang Diyos. Nagtawag siya sa tanan, nagtawag siya sa tanan nga magawagawali, o nagatawag siya sa tanan nga iyang pagawalihan. Ang Ginoo nga imong gialagaran, ang akong gialagaran, usa ka Diyos nga walay gipili. Usa ka Diyos nga patas. Usa ka Diyos nga dagatiman sa tanan. Ang Diyos nga imong gialagaran nagapasaylo sa tanan. Mao kana ang leksyon nga atong makita dinhi. Si Jonas wala pa siya makasugod og wali ngadto sa Ninive. Sa diha nga gasakay pa lang siya barko, daghan na ang nakonverter niya. Sa diha nga niangkon siya nga usa siya sa mga Hebrehanon nga milayas gikan sa mando sa Ginoo. Ang mga seamen, mga sailors dito sa barko nagasimba kang Hiuba tungod sa pag-angkon ni Jonas sa may tungod sa nga Diyos. Dito pa lang si Jonas nakahimo na og pagpanginbitar sa mga katawhan nga motuo sa Diyos nga iyang gilagaran bisan pa man sa iyang pagsulti nga siya nagsupak sa Ginoo. Sa atong kinabuhing Kristohanon, dunay mga panahon nga matingala kita nga dunay nakabig sa atong kinabuhing Kristohanon. Nga unta ato man nakita nga dili kita angayan nga mga mensahero alang sa Dios. Apan nakita nato nga sa atong pagkamakasala dunay mga tawo nga makakita sa atong pagkamaayo nga mga katawhan sa Dios bisan sa atong pagkadili hingpit daghan ang mokonverter tungod kay sila nakakita sa Dios labaw pa sa ilang nakita nga mga kasaypanan sa atong kinabuhi. Ang Dios nagapasaylo sa tanan. Ang Dios adunay pamaagi sa pagpabalik ngadto kaniya. Si Jonas nahimulag na unta siya sa Dios. Nakadesisyon na siya nga mubiya sa Dios. Di na siya magwali nga pan ang Dios adunay pamaagi sa pagpasiguli kanimo ngadto kaniya. Higala ayaw paghununga ang imong paghunahuna nga ang imong kinabuhi adunay paglaom. Tungod kay ang Dios nga imong gialagaran, Dios nga nahibalo mo pasiguli sa imong mga katawhan. Ang Dios magahatag og ikaduhang higayon kung ikaw mapakyas. Mao kini ang pinakanindot sa Dios. Ang second chance sa Ginoo og usa ka basket, ang second chance sa Ginoo usa ka milyon ka basket ang ginganlan sa Ginoo og second chance. Og ang uban mga basket karon empty pa. Ingana ang klase sa Dios nga atong gilagaran, doon na siya gitawag nga the doctrine of everlasting second chance. Ang second chance sa Ginoo dili usara kadaghan mga kaigsunan. Ang Dios dili magsapayan sa atong kaluyahon kung kita magapadayon sa atong pagyukbo kaniya. Natay kaluyahon apan ang Dios dili magsapayan ni ana kung kita magyukbo kaniya. Ang Dios nagakontrolar sa tanan bisan wala kita makakita og mga kahibulungan nga hitabo sama sa nakita ni Jonas. Minta wala may mga milagro apan ang Dios nagkontrolar gihapon bisan wala kita nakita nga mga milagro. Sunod, ang gitutukan sa Dios mao ang paghinulsol sa Ninive human makabati sa wali sa dili hingpit nga magawali. Ang Dios nagatanaw ra gyud sa mga tao sa Ninive, bahala na ning akong magawali og mubati ni siya nga dili siya ganan mawali basta kanunay lang ablihon niya yang baba sudlan nako kini yang baba og mga pulong nagagamhanan nga mga pulong aron kining 120,000 ka mga katawhan makabig ngadto kang Hiuba. Og tinuod mga kaigsunan, ang 120,000 ang hari wala lang siya na konverter kundi iyang gipakita ang iyang pagbalata
ug sa uban niyang mga kaging sakupan sa Ninive, naghimo sila og usa ka pagpaubos, gagsuot sila og mga sulubunon sa mga gitawag og usa ka nagbalata nga mga katawhan, gipakita nila nga sila naginulsol sa ilang mga sala. Number 8, ang Dios walay kalipay sa kalaglagan sa dili matinuon. Ang Dios dili siya malipay bisan pa man sa imong una angay ni tawhan apat yon. Ang Dios dili ingana. Gusto sa Dios nga ang tanan makabaton og kaluwasan. If sinners gusto niya nga mamatay ang mga dili angay malangit, ang Dios dili mga kaigsunan. Si Jonas adunay libro nga angay sulaton, uluhan kini, unsaon nga dili ka mahimong propeta. Grabe. How not to become a prophet. Mao ni, gapakita siya kinaiya sa dili angayan nga propeta. Mao kini ang handbook nga angay pa niya sulaton. Ang katapusang pulong ni Jonah mao nga gusto siya mamatay. Apan gibugtian kini sa katapusang pulong sa Dios, mao ang iyang walay kinutuban nga grasya o gasa sa kinabuhi. Akong basahon kining libro, katapusang kapitulo, kaya naa dinhi ang kulbahinam. Versikulo 1 sa kapitulo 4, apan kini nakapasubo uyamot kang Jonas. Mao ni ang katapusan niya mga pulong. Ug siya nasuko. Ug siya nangamuyo kang Jehova og miingon, ako nagaampo kanimo o Jehova. Dili ba kini mao ang akong giingon sa didto pa ako sa akong yuta? Mao man gani nga nagdali-dali ako sa pagkalagiw paingon sa Tarsis, kay ako nasayod nga ikaw mao ang Dios nga napuno sa grasya ug maluluyon, mahinay sa kasuko ug madagayaon sa mahigugmaong kalulot ug ikaw magabasol sa pagsilot sa dautan. Grabe. Mo nagingon nato sa unahan kinsa si Jonas, nakailas siya nga ang Dios manggiluyon. Busa karon o Jehova, ako nangaliw po kanimo nga kuhaon mo gikan kanako ang akong kinabuhi. Human niya na-converter ang 120,000, nakita niya ang pagbalata sa mga katawhan dito sa Ninive. Karon na nasubo kay siya. Nasuko. Wala lang siya nasubo, kundi nasuko pagid siya. Nasubo ug nasuko. Kuha ang akong kinabuhi. Kay alang kanako, maayo pa nga ako mamatay kaysa mabuhi ako. Grabe mga kaigsunan. Unsa nga klase kini nga magwali? The unforgiving preacher. Og si Jehova miingon, maayo ba ang gibuhat mo sa imong pagkasuko? Unya si Jonas mipahawa sa syudad. Og milingkod sa sidlakan nga dapit sa syudad. Og didto naghimo siya og usa ka payag. Og milingkod sa ilalom niini diha sa landong, hangtod nga nakita niya ang mahitabo sa syudad. Og si Jehova nga Dios nag-andam og usa ka tabayag, usa ka tanom, usa ka kahoy. Og gihimo kini nga malambuon labaw kang Jonas, aron kini makahatag og landong sa iyang ulo sa pagluwas kaniya gikan sa iyang dautan nga kahimtang. Gipabugdawan, gipairkunan og sa ato pa gipabugdawan ang hunahuna og kinabuhi ni Jonas. Tungod niya na si Jonas nagmalipayon. Kita nimo? Dini pagyod nga bahin nagmalipayon si Jonas. Katapusan nga kapitulo. Asa siya nagmalipayon? Sa 120,000 ka mga konbertido sa Ninive? Wala sa nagmalipayon. Nagmalipayon siya so sa kakahoy nga mitubo o adunay mga dahon na nagtabon sa iyang mga ulo aron dili siya mainitan. Tungod niya na si Jonas nagmalipayon sa ilabihan, gayud tungod sa tabayag, sa in English gourd. Murag usan ka tanom nga maayo iyang dahon mutabon aron mohatag og landong. Apan giandam sa Dios ang usa ka ulod sa diha nga bimidagbanag ang kabuntagon sa sunod nga adlaw. O gisamara niini ang tabayag sa pagkaagi nga kininalaya. Ang Dios sa usab ang naghimo og pamaagi nga kadtong nitubo nga tabayag nga nakahatag og landong sa uluhan ni Jonas. Mao kato ang gihimo sa Dios aron mamatay kadtong tabayag og dayon adunay reaction ang iyang anak sa Dios. Og nahitabo sa diha nga misidlak na ang adlaw nga gihikay sa Dios ang usa ka mainit nga hangin sa sidlakan.
ug ang ulo ni Hunas gihampak sa kainit sa adlaw sa pagkaagi nga siya naluya ug naghangyo sa iyang kaugalingon nga siya buot magpakamatay. Magpakamatay na sad siya. Muna tao mga kaigsunan nga bikil gamay, pagkamatay na yon. Delikado ni, suicidal kaning tawhana. Di ni angayan banahon ning tawhana ni. Di ni angayan tratuhon kung naani mga kaliwat si Hunas. Kamo mga dalaga diya, pangutana mo kung basig kaliwat na ni Hunas, nga gamay lang problema mo yun, mamatay na lang ko ani. Maayo pa alang kanako ang pagpakamatay kaysa mabuhi ako giusab na usab. Versikulo 9, mao ni katapusan nga bersikulo mga kaigsunan. Di pa di ay, ang gis di ay. Og ang Dios, mao ni atong bersikulo nga hinumduman. Og ang Dios miingon kang Hunas, maayo ba ang gibuhat mo sa pagkasuko tungod sa tabayag? Og siya miingon, maayo man ang akong gibuhat sa pagkasuko, bisan hangtod sa akong kamatayon. Grabe gyud man. Consistent gid si Hunas nga magpakamatay siya. Og si Jehova miingon, ikaw may kaawa. Binisaya man ni sa Bible nga akong gikopya. Pero ikaw may kaluoy alang sa tabayag, nga tungod ni ana ikaw wala maghago. Bisan sa pagpatubo kaniya, nga miturok sa kagabion og namatay sa sunod nga gabi. Naluoy ka sa usa ka tanom nga wala ka naghago, Hunas. Ang buti pasabot sa Dios, naluoy ka. Nining usa ka tanom nga wa ka naghago. Unya ako di ka kumaluoy ning 120,000 ka mga katawan nga akong ginahimo sumala sa akong mga dagway, sa akong dagway. Di ka kumaluoy ning mga tawhana nga ako may naghimo niini. Mao na unta ang leksyon, pero ang kasubo lang mga kaigsunan kay wala gyud na human ang maong sugilanon. Giindingan kita sa Hunas kapitulo 4 bersikulo 10 ra gyud nga usa ka mahinuklugon nga pulong sa Ginoo. Nga ato na lang nato ning ilabay sa matag usa kaninyo. Kumusta man kamo mga kaigsunan? Asa man kamo nalipay ug asa man usab kamo nasugo. Unsa man inyong gibati karon makaingon ka kamo, Lord, salamat kaayo sa kinabuhi. Ayaw tan-awa ang mga butang nga wala dinha. Tan-awa ang mga butang nga gihatag sa Ginoo. Mao na si Pastor Paulo nagahimo og tulo ka mga bersikulo nga gidugang pero wala ni labot ha. Ako ora ni nga gusto unta. Gusto ko mabasa kini nga mga bersikulo sa dili pa mahuman ang atong pagtuon. Bersikulo 11, Paulo version. Og si Hunas natandog sa gugma sa Dios. Og siya naghinulsol sa iyang mga kasaypanan ug ang Dios nagdawat kaniya. Amen. Bersikulo 12, padayon. Og si Hunas mibalik sa Ninive. Og nahimong magdatambag sa hari, og ang katawan sa Ninive napanalanginan sa presensya ni Hunas. Versikulo 13, katapusan para mo 50 ni kabersikulo. Og gikuha ni Hunas ang iyang panimalay, og sila nanimuyo sa Ninive, pila ka tuig ang milabay. Namatay si Hunas sa iyang pagkatigulang, og ang tibok Ninive mihilak og nagbaha ang luha sa ilang mga mata. Tungod kay ang alagad sa Dios nga naghatod kanila sa kaluwasan, mipanaw na. Apan ang Dios nagahumpay sa ilang kasing-kasing uban sa bag-ong paglaom. Magampo kita. Amahan nga langit nun, salamat sa pagtulunan. Ngay mong gibilin ka namo, nga ikaw ang Dios nga nagakontrolar. Ikaw ang Dios nga nagapasaylo. Ikaw ang Diyos nga nagatawag, ikaw ang Diyos nga maluluyon, ug ikaw ang Diyos nga naghatag og kaluwasan. Dalaygon ikaw, amahan, sa walay katapusan. Among gipanaminan ang pagtulunan din sa Hunas. Sama ka namo, at dunay mga pamaagi usab, kadaghan nga higayon, kami mabiya kanimo, pansalamat nga ikaw, at dunay pamaagi sa pagkuha kanamo pagbalik dina sa imo mga bukton, aron kami magkinabuhi nga malipayon, ug magbadaogon hangtod sa walay katapusan. Salamat sa pagtubag sa mga pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manuluwas. Amen.